Sa ngalan ng samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo ang kasulbaran sa atong mga problemang giatubang karon sa kalibutan, labi na gid dinhi sa atong nasod. Labi na gid ning kagubot, panag-away sa atong mga leaders, labi na leaders sa gobyerno. Ang kining mga corruption nga grabe kaayo dinhi sa atong nasod, masulbad unta kini. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato sa tanang mga projects nato dinhi, labi na gyud silang nagsigig palit sa atong mga raffle tickets. Hatagan unta sa Ginoo sa panalipod o kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug tunhay nga Dios nga naghatag kanamo sa kinabuhi nga langitnon pinaagi sa bag-ong pagkatao sa bunyag. Itugot na nga moyo kami nga imong gihimo nga takos nga dili mamatay diha sa paghimo kanamo nga matarong moabot sumala sa imong kabubuton nganha sa kahingpitan sa himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mipadayon si Pablo pagpanaw ngadto sa Derbe ug sa Listra. May usa ka magtutuo nga nagpuyo didto nga ginganlag Timoteo. Ang iyang inahan nga magtutuo usab Hudiyo, apan ang iyang amahan Griego. Gidayeg si Timoteo sa tanang kaigsuonan sa Listra ug sa Iconio. Buot ni Pablo nga pakuyugon kaniya si Timoteo, busa gituli niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hudiyo nga nagpuyo didto nahibaluman nga Griego ang amahan ni Timoteo. Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda
nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa simbahan sa Jerusalem ug gipahimangnuan sila pagtuman niini. Busa ang mga simbahan nalig-on sa pagtuo ug nagdugang ang ilang gidaghanon matag adlaw. Unya milata sila sa Prehiya ug sa Galacia, apan ang Espiritu Santo wala mutugot kanila pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asya. Pag-abot nila sa utlanan sa Misiya, muadto unta sila sa lalawigan sa Bitinia, apan gidid-an sila sa Espiritu ni Jesus. Busa milata sila sa Misiya ug mipatighulog ngadto sa Troas. Niadtong gabi-una, pinaagi sa panan-awon, si Pablo nakakitag usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog ug naghangyo kaniya nga nag-ingon, dali nga ri sa Macedonia ug tabangi kami. Human gayod sa pananaw ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia, kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo pagwali sa maayong balita sa katawhan didto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang yuta, alagari nga mapalipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya uban sa masadya nga awit. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Sayri ninyo nga ang Ginoo mao ang Dios. Gibuhat kita niya, iyahagayod kita. Ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gibantayan. Magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Diyos. Ang Ginoo maayo, ang iyang kaluoy
kaninyo Maanausap kaninyo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutoson usab kamo nila. Kung tumano nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako, sanglit wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pagpakighiusa sa Ginoo nato kuan gyud kumpleto, perfect. Kay kung unsay buhaton sa mga tao nato, iyang gi-deklarar nga mao nay unang gibuhat nila ngadto sa Ginoo. Kani bitang iyang giingon, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Ganahan ba mo, ana? Pagkasultihan? O di mo ganahan? Iya bang giangkon ba nga, kita di ay kung kasilagan tas kalibutan sa atong pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, sa wayon ta, libakon ta, pasanginlan tag storya, pero nagtuman ta sa sugo sa Ginoo, di ay ta ana maghuna-huna nga kita mao'y gidaog-daog, nya mudayon tag ingon, Ginoo nganong gidaog-daog man ko, Ginoo nganong ila man kong gibuhatan ani, nga nagtinarong man ta ko, kay bao man ta ka Ginoo nga nagtinarong ra gyud ko, nganong ila man kong giingon ani. Moingon day ang Ginoo, ay pagsigmahay diha kay ako'y una nilang gibuhatan ana. Nindot no? Sa ato pa, kung tamparoson ta, ang una nilang gitamparos, ang Ginoo. Kung ilatang libakon, ang una nilang gilibak ang o niya aron kung ikasan mo imang libak. Kinsa mo sa una nimong gilibak? Ang Ginoo. Kanindot no? Unya kun mudaig ka sa imong isig katao, kinsa mo sa una nimong gidaig? Ang Ginoo. Niyang maghinaway ka sa imong isig katao, kinsa may una nimong gisaway? Ingon ana ang gustos Ginoo nga atong ibutang sa hunahuna nga kung magbuhat ganita hunahuna ang una natong gibuhatan ana di ay ang Ginoo. Ingkaw niya padiruwa man na siya pagtuos Ginoo, itiis man na, di man na mo tuog Ginoo, bisan pa ang wa mo tuos Ginoo, giangkon sa Ginoo nga kabahin niya. Tato ginang timan-an ha, kay wa siya mo ingon, kamong mga Pilipinos, kamuray akong gipakamatyan. Kamong mga Pilipinos or mga Espanyol, kamuray akong giluwas. Unsa man tong iya? Para gyud sa tibuok kalibutan, tanang katawhan. Mao bitanang naatay kanta na tanang kanasuran, tanang sa to na hatagin ninyo og pagdaig ang Dios kay nagalungtad ito ang iyang gugma o kaluoy alang kanatong
Unsay word sumpay? Tanan. Sige, lingiay mong tupad. Ing na dili na gyud ko manglibak. Na di na gyud ko manglibak. Ana? Kay og manglibak ka, ang una nimong gibuhatan ana ang Ginoo. Ug kinsa man ni ang kalibutan nga gipasabot sa Ginoo? Ang kalibutan nga gipasabot sa Ginoo mao ang mga taong dautan. Ang taong dautan mao nay girefer niya nga kalibutan. Siya kasilagan mo sa kalibutan. Kaya ang kalibutan manggod giharian sa dautan. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ing na taga-kalibutan ka? Ing na ba? Ing na taga-kalibutan ka? Ha? Yan, ingon dayon ang Ginoo. Pero ako manggon mong gipili gikan sa kalibutan, mo nang dili na mo iyas kalibutan, mo nang masuko na siya ninyo, kay di naman mo iyas kalibutan. So kana ding tao nga magtinarong, dili na din na iyas kalibutan. Pero iyatas kalibutan, pasabot, dautan pata. Kanang mangawat sa atong pundo sa nasod, unsa man na, iyas kalibutan o gipili gikan sa kalibutan? Kanang atong ma-elected sa eleksyon gikan sa executive hangtod na gyud sa barangay level, gikas presidente hangtod barangay level, unsa man na, iyas kalibutan o gipili sa kalibutan? Depende. Katong nanikas panahos eleksyon, iyas kalibutan. Kaya na mga tikasan. Kadtong nagmaniobra, panahos eleksyon, manghatag og kwarta, magsigi og panghadlok sa mga katawhan, itorture ba? Para karon ako'y nadunggan siya sa social media na mga analyst diha, na sa pipila ka mga congressmen o pipila ka mga senador nga nisulti nga aron kuno ma-impeach ang vice presidente, gisugda na kuno og panghadlok ang mga kongresista. Na anak kuno ning pressure, kanang word nga pressure. Unsa may pressure nila, una kuno kanang pareha gyapos una atong nadunggan, gisulti pud to sa pipila ka mga congressmen nga kun di ka muuyon ani, di ka mo pirma, wala na kay budget sa imong distrito o sa imong para sa imong budget. Ana. Yan apaman kuno sila sa FLR o sa tanang FLR for later release. Katong unang gi-promise ngadto atong unang impeachment last year, gi-FLR man kuno to ug ang uban nila mga projects gi-FLR for later release. Karon gipang-release na kuno. Gisugda nag-release. Unsa man na? Sa akong paminaw, ingnon sa ka, sige, kay mo pirma man mo, i-release na ni. Di kay mo pirma, i-hold na sa nina mo. Naamo na ilang mga pressure. O, ang ubang mga pressures diha, naaraba kay apan, congressman, senador, naaraba kay apan, kasuhan yun mo na mo, di kang pirma. Pailan mo na mo kaso, mataktak yung ka, kay bao ra ba mi nga naa kay apan? Ana ba? Ano na? Utang na sa taing tawro'y pari nga nisulti sa iyang nakit-an nga anomalya sa iyang parokya. Nya naigo man kuno ang mga pipila ka mga LGU. Ambot og tinuod ba, pero matod pa niya. Murag galisod siya kay daghang kay mo tawag niya. Ingon pader. Sa to? Dauton yun ka na mo. We will destroy you. Morally, psychologically, o physically. So, di na niya mada ang pressure, niundang na lang siya sa iyang parokya. Pressureon ka ba? Sige, nanong imo nang gisulti. Katilaw yun ka na mo. Ingon ana ang kalibutan. Ang ato sang mga
Unang mga nagsunod ni Kristo, ang mga apostolis, giinana po sila. Dakpon sila, prisuhon, latiguhon, pantayan, padayon pagani mo. Di ra niya ni latos ang inyong madawat. Putlon ginang inyong liog. Warning ba? Warning. Nya, unsa may gibuhat sa mga apostoles? Kung buhian na sila, manag-awit sa kalipay. Naputol yung liog sa pipilang, sama sa atong patron. Putol ang liog, oy. Santiago, apostol. Gilingay mong tupad. Ing naandam na kang maputlas liog. Andam na? Muingon gani kang dili, iyakas kalibutan. Iyaka, basta mahadlo ka, iyakas kalibutan. Nya musugo din kag conform. Bitaw sir, okay sir, okay na ko anak sir, okay na ko sir. Naangko na kas kalibutan. Digay ka mo pirma, patay gyud ka na ko. Ay mo pirma ko oy. Nya moingon dayon ka, haron way gubot. Lisod naman sa kaayog, magkaaway ta. Pirma dayon ka. Kawat dayon to the max. Hastang atong kumilik, i-pressure sa kununa, panahos eleksyon. Kung ang ilang kontra, dili makadaog, tanaw nila, sikat yung ilang kontra, murag mudaog yun, adto na dito, i-pressure sa kumilik. Luoy sa kayo ng mga commissioner sa kumilik. Nga naman, gigawangan man sana sila, sigihan sa nagmurabag ka ng kabayo ba nga, sige ron siya, birahon, mahiwi ni rong bakba ni mo ron, Anak mo nang naipipilan nila mga hiwi o bakba. Gibira-bira ba? Bira-bira. Away lang naong, di ba maghiwi-hiwi, no? Gibira-bira na si Awa. Ba? Na naman, gihikta naman nagrinda. Rinda ba? Rain. Kanang kita mo, awa naman na mausok ang kabayo, no? Kisay nakaabot pa itong daghang tartanilya diya sa dulho, kanang isang siyangko, taas ang kamot. Hapit na mo mga matay. Kung nakaabot mo ato, kaya ako nakaabot mo sa kuwato. Baho kintais kabayo diha. Naanay ana din ang kabayo bira-birahon na. Unyag musuki gid ang kabayo, tumba ang tartanilya. Tawag na musuki. Una, ang pangandoy ni Kristo ibutang unta sa atong hunahuna nga dili kita mao'y gidaog-daog kung dili si Kristo. Ang pangutana, musugot ba mo nga daog-daogon si Kristo? Kinsay mo ingon, Pader, musugot ko. Taas ang kamon. Sige. Kinsay mo ingon, Pader, di gyud ko musugot. Taas ang kamon. Ngano man mo maisa uban? Ang samo da inyo? Liwat mo sa mga pipila ka mga lawmakers karon, playing safe. Depende lagasang pabor. Oy, mga yawa mo. Iya mo sa kalibutan. Matud pa ni Kristo, dili gani mo muhimog desisyon, yes or no, iya mo siyawa. Osbo na to. Kinsay mo ingon nga di gyud ko musugot nga daog-daogon si Kristo. Taas ang kamot. Karon, kung muingon si Kristo, palit mo og raffle ticket. Nya, muingon dayon ang imong hunahuna, ang imong maintenance. Ang imo onyang kuan, ang imo onyang palitonon nga cellphone, ang imong para i-color sa imong buhok. Sunod simana na raban na kuluranan, kay daghan na kayo na dihang, lain na kayo nag-color. Unsa man, kisa may imong sundon, mo palit ka sa kuan karon, raffle ticket o unya na lang. Palit ana. Unya ingno day kas kalibutan tanawa, palit ka, tanawa. Imong cellphone gubaon, imong naong bati gyud kag naong kay wa na kakapa. Unsay tawagan ng ana sa anang mga parlor? Panaka official ana. Dawata lang. Daog-daogon ka, kaya ang una niyang gisaway, ang una niyang gidaog-daog, mao si Kristo. Imong bana, ingnon kas imong bana, bati kag naong.
Ingna, ang imo ra bang unang gisaway dong si Kristo. Nindot ano. Magdas iyang kabit dias inyo. Unsa may mong isulti? Masuko ka. Ayaw kasuko kay kasuko nimo ang una nimong gikasukan si Kristo. So imo silang higugmaon. Kay inihigugma nimo nilang duha, apil siyang kabit, ang una sa nimong gihigugma mao si Kristo. Kay ang sugo ni Kristo niingon man, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Mao nay gisangyaw ni San Pablo og ni Timoteo og sa ubang mga kon nga sige sila glakaw, gigiyahan ra gyud sila sa Espiritu Santo. Wa sila magbuot unsay ilang gustong buhaton. Ang Espiritu Santo kanunay magdiktar nila. Gusto unta sila aning dapita, matod pa sa unang pagbasa, ang Espiritu Santo mingon ayaw diha, diri, angad to lang sad sila. Gusto unta sila mobuhat ani, niingon ang Espiritu Santo ayaw ana, kanimo ibuhata. Pasabot ang gusto sa tao, bisan sa taong matarong sama ni San Pablo ug ni Timoteo, bisan ang ilang gusto dili mo haom usahay sa gusto sa Espiritu Santo. Unya mutuman ta unsay gusto sa Espiritu Santo. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ingna papaliton ka tag raffle ticket o dili? Sa Espiritu Santo ba papaliton ka tag raffle ticket o dili? Paminaw sa Espiritu Santo ka. Si Padre Siano sige mo nagsulti, basig dili ni Espiritu Santo. O kung sa may timaan nga gusto sa Espiritu Santo, nga ang atong buhaton, kanunay makaayo sa simbahan to build the people of God. Mao nang diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ang tibuok, yuta, ayuta ba to? Ang tibuok, yuta, magsinggit unta, sa kasadya ngadto sa Dios. Kanus aman mo singgit ang yuta sa kasadya ngadto sa Dios kun matagamtam ang mga gikinahanglan alang sa iyang kaayuhan. Kun matukod na ni natong atong bell tower, mahuman na ning atong adoration chapel. Nya makahimo na ta sa atong bag-ong CR diha. Unsay inyong bation? Malipay mo, mag-uol? Malipay! Kusugas tingo. Unya, ato pag ginang usab na dihang may tungod sa Buta Pumero, mahimo na ng Gallery of Saints. Unsay inyong bation? Malipay. O Gallery of Saints, Walk of Apostles di ay. Unya, mailisan pag gining tanang lingkuranan. Bag-o na kitag lingkuranan. Unsay inyong bation? Kung mahurot ang inyong kwarta, siging palit og raffle ticket. Unsay inyong bation? Wa na mo Mga mo, no? Masakpan lagi dayon ng inyong. Mao na usahay, malipay ta kung mahitabo ang atong ikinahanglan, pero dili ta mo invest, dili ta mo hatag sa atong katungdanan. Mao na kinahanglan buhato nato unsay gusto sa Espiritu Santo. Nag-meeting mi sa atong PPC o sa mga atong in charge sa atong Flores de Mayo. Ako lang ning i-advance og pahibalo ang detalye sa sunod na lang panahon. Mao na maghimo ta og Children's Congress inig ka May 26. Nya nag-budget nami og mga naas mga more or less 200,000 para sa ilang mga school supplies nga ihatag nato sa mga bata. Nag-estimate mig mga 1,500 to 1,700 ka mga bata. Gamay ra kay na kay kompostela perting dako pero sige lang. Basig wa pasag kay mo tunga no. Pero mahibaw ano niya na mga sunod semana. Una ipadagi na inyong mga bata sa kapilya bag-o pa man gasugod karon. Sige padagi nya tagaan na nato sila mga mga school supplies para inig-ablis klase na sa tay matampo nila. Nya nasa na sila murag nganhi mag-abot sa na dinhi, magduwa-duwa, mag get together ba Children's Congress. Nya mga 200,000 na siya tingali or more.
Nya nasad tay gitawag og Santa Cruzan. Inig kami 30 Santa Cruzan na atay Reyna Elena, na mga sagala, mga title ni Mama Mary ba. Nya among nauyonan nga naa siya'y put up ang muangkon ani. So duhay among approach kanang gitawag og voluntary o i-volunteer namo sila. Kanang duolon ka ba? Amo naman tong gilistag kinsay duolonon. So akong hangyo og duolon na gani mo sa atong mga taga PPC, mga taga youth baron, PYCC. Duolon na gani mo isipag gid na nga gipili na mo sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, ako ang nagpili kaninyo. Unya mo balibad gani mo dili na mo iyas kalibutan. Ano ha? Ay gyud balibad og duolon ka. Nya dili gani ka gustong duolon, ikaw na lay duol diri sa simbahan. Volunteer, gusto ko mahimong sagala, pilay put up. Nasa mo gusto ko mahimong Reyna Elena karong tuiga, pilay put up diha. Ngano ato man nang i-put up kay kaning mga matigom nato nga kaning kas aning atong Santa Cruzan maoy atong gamiton igasto sa Children's Congress kay may kwarta ang mga bata. So kita mo imutampo kita mga dagko ipaagi nato sa atong Santa Cruzan. Ing kapangwarta na napadir dili sharing contribution. Nya mo acting pagyud ka didto adi perting nindota naghatag ka og mensahe. Mensahe ba? Nanglitan asawa ka, Reyna Elena ka, nya ni put up ka. Inig paso-paso nimo imong gipakita nga ang akong gi-contribute karon tuiga mao ang pagka-Reyna Elena. Di ba? Nya mingon din ang mga tao, angayan sa gisang Reyna Elena, gawas nga gwapa siya bisag minyo na ba? Buutan gid ni siya. Nya og buangon sad ka, nya Reyna Elena ka or nagpasagala ka, moingon sila, angayan siya, pero buangon biya ni siya. Nya moingon siya, nabuutan na di ay? Di ba mo na sila? Gitawag na siya conversion. Nabuutan na di man siya mag-apil-apil ani. Uy, kapila na guni siya gihagad sa una, di gini siya mo apil. Karon hala, ni volunteer man. Nausab na dining bataan ni o nausab na dining animala ni. Ngana ba? Mensahe gyapon na siya. Pasabot dili nakaiyas kalibutan. Di ba? Ala kanindot siyang gaon. Pila kay gasto ana ni gasto gid siya ana para sa simbahan. Ala ka nice. Di ba? Ni manindog na tayo. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa iyang mga pagtulunan alang sa atong kaluwasan. Busa malaumon kitang mudangop kaniya og moingon, Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang atong mga magbalantay, ilabi na ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang atong mga kaobispuhan, padayong mag-amuma kanato uban ang mga maayong pagtulunan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga sila nga gilutos tungod sa ilang pagtuo kang Hesukristo, mubati sa iyang makahupayng gahom, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga makakaplag kitag kalipay diha sa itong pagtuo, bisan kung nagsagubang kita sa mga pagsulay o mga kagulanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga sila nga nag-antos dinhi nining kinabuhia, ilabi na ang mga masakiton, mahupay pinaagi sa ilang pagpamalandong sa kinabuhing dayon nga itanyag ni Jesus, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan ang pili kami diha sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa magkadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan ang pili kami diha sa imong gugma. Nga ang mga matuohong mitaliwan makadangat na ngadto sa tunhayng bangkete didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan ang pili kami diha sa imong gugma. Makagagahom og maluluyong amahan, dawata ang among pangapangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay aron ubos sa imong panalipod dili unta namo wadon ang mga gasa nga gihalad kundili paabton kami nimo nganha sa pagkagasa nga tunhay pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagawaman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo, nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo,
ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan-uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, hanggang ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Sab kanin. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhihi kami. Kordero sa Dios, ganagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluhihi kami. Kordero sa Dios, ganagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. A love that will live through sorrow and pain. A love that will never die with strain. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live, and His Spirit will help us through the years. Life can be so lonely when nobody cares. Life can be so empty when nobody shares. But if man gives himself to help
Magampo kita. O Ginoo, panalipdi pinaagi sa imong makanunayong gugma, kami nga imong mga tinubos aron ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, magmalipayon unta pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga panalipod. Apan mahitabo ra ni kung andam gitang muantos sa panaugdaog sa kalibutan. Nya atong hunahunaon kanunay nga ang una nilang gidaog-daog dili kita kundi mao gyud si Kristo. Salamat sa wa magdaog-daog nato, nitabang nato ang atong halin sa atong raffle tickets niabot na gyud og 9,000. 9,089. Salamat kayo. Padayon tagpalit. Unsaon to pagpalit og ticket? Diha sa gawas na atay lamisa diha, makapalit mo ana. Gawas aning atong simbahan, naa sa dito sa atong opisina, naa sa nagsuroy-suroy karon nga nang hatag og na maligyag mga tickets. Siguro alam yun nga kasaligan ang mga naong sa inyong palitan. Naroon mo abot dire ang inyong ticket. Basig di na mahog sa atong drop box. O niya, pwede sad sa atong online. Mas dali ra ni. Sa atong bank accounts, GCash accounts, sa atong kwarta padala. Kinilang mga ngan nga niya sa atong screen, maugay inyong sigihan og sunod. Ayaw paggamit og lain. Nya i-message dayon mi nga kamo inyo ning gipadala kay ipalit og raffle tickets. Kung na magpadala pod mo og donasyon, nya di mo mag-message, automatic na naamo nang dawaton unya ang treatment dili para raffle. Donation lang gyud para sa ato mga projects. Salamat kaayo ha. Nya padayon mo pangumpanya para sa atong mass wedding. Wa na magini mo increase ang atong mass wedding 103 raman gyapon. Wa gid ay na-register ning simanaha. Ikuan update ninyo ha, FLM. Ayaw nang every Sunday ga-open ta diha Monday to Sunday ingon ko. Monday to Sunday open ta. Sa to pa mo register gyud nagi mo duty. Ayaw tingba sa Sunday. Nya og di ka ari og Sunday, di ma-register. Ayaw ana. Kanang everyday gyud naagi mo lingko diha ha. Kay dool na ra ba lang, may 31 atong deadline o patakabot og 163. Nya perting daghana dinhing nagpuyo-puyo. Nga namang di man mo ari sa awa ron diha Sunday pa. Ika Sunday busy ko. Ana. Yak ina ninyo diha. Tudluin ang taga-opisina unsaon pag-register o kinsa pay padyutihon ha. Kamong taga-FLM. Basig di nasad mo iyas kalibutan ha. Aw basig iya mo kalibutan. Nya pag imbitar pod mo para mo kaning sa kanibang magpa-konfirma. July 17 atong confirmation. Kanya mga bata ipadaan ninyo sa mga kapilya o dinhi sa simbahan para sa catechesis o Flores de Mayo. Ma-enjoy ra na sila. Nya kamo sang naay murag extra hala tampo sad mo para snacks. Dinhi sa ato, dinhi sa simbahan. Nanginhanglan sa tag para snacks. Ihatag lang sa opisina in kind or cash para ilang mahatag sa mga bata. Monday to Friday na sila catechesis 3 o'clock, 3:30 in the afternoon hangtod 5. Yan ay Holy Rosary, dayon alas 6 ang Flores. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita kami, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan.
simbahan.